Kapin sa 200,000 pesos ang balor sa gituhoang illegal nga drogas nga nasakmit sa PDEA ug sa kapolisan sa tulo ka managlahing bypass operations sa miaging Biyernes ug Sabado. Sa miaging Biyernes pasado alas 7 sa gabi, nasikop ato sa joint bypass operation sa mga sakop sa PDEA Cebu Provincial Office ug sa Cebu City Police Station 4 ang tulo ka mga tawo nga nanambigit sa illegal drugs sa sulod sa usa ka drug den sa Sitio Lubi, Barangay Los, Dakbayan sa Sugbo. Nasakmitan sila alias Raul, 63 anyos, cook ug drug den maintainer, uban sa iyang 42 anyos nga kapuyo nga si alias Anisita nga gingong kawani sa drug den ug ang igsuon nining si alias Arnulfo, 66 anyos. Motimbang sa 11.65 grams nga mobalor sa 79,200 pesos ug bypass money nga mobalor sa 200 pesos. Samtang pasado alas 7 sa gabi, gihapon sa milabang Biyernes, nasikop usab aton sa joint operation sa PDEA Bohol Provincial Police, Kalapi Municipal Police Station, PNP Bohol Maritime Police ug PNP Drug Enforcement Group si alias Noel 56 anyos, mekaniko gingong drug den maintainer ug si alias Ervin 26 anyos, drug den visitor ug si alias Noel 26 anyos ug way trabaho. Nasakmit gikan kanila ang 11 gramos sa gidudahang shabu nga mobalor sa 74,800 pesos. Sa miaging Sabado usab pasado launa sa hapon atol sa joint bypass operation sa mga sakop sa PDEA 7, PNP Drug Enforcement Group ug sa Cebu City Police Station 7, nasikop si alias Tio, 25 anyos, usa ka drug den maintainer ug usa ka call center agent. Ug sila alias Alan, 38 anyos, construction worker ug alias Rodelio, 40 anyos, usa ka fire volunteer nga mibisita sa gingong drug den. Nasakmit ang 11 gramo sa shabu nga mobalor sa 74,800 pesos. Kasong kalapasan batok sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka batok sa mga dinakpan.